sa Diyos dito sa langit. Kadain sa iyong mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos ang mahal magkagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo, nagkadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa salag sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Ama.